Ang paghigugma ni Jesus sa mga taga-Jerusalem. Lucas Kapitulo 13 versikulo 31-35. Niadtong panahuna may mga Pariseyo nga miduol kang Jesus ug mingon, kinahanglan nga mupahawa ka na din hitungod kay gusto ni Herodes nga patyon ka. Apan gitubag sila ni Jesus, lakaw, salt ihininyo ka ng limbungan nga Herodes nga nang abog ako sa mga dawtang espiritu ug nang ayo sa mga masakiton karon hangtod ogma, ug sa ikatulo nga adlaw mahuman ko na ang akong trabaho. Kinahanglan gayud nga magpadayon ako sa akong paglakaw karon, ogma, ug sa sunod nga adlaw, kay dili angay nga patyon ang propeta sa ubang lugar kondili sa Jerusalem lang. Kamu nga mga taga-Jerusalem, nganuman nga gibato ninyo ug gipamatay ang mga propeta sa Dios nga gipadala diha kaninyo. Dugay na akong nagtinguha nga tiguman kamo ug atimenon, sama sa himungaan nga nagtigam sa iyang mga piso ilalim sa iyang mga pako, apan dili ninyo kini gusto. Karon, bahala na kamo sa inyong kogalingon. Dili na gayud ninyo ako makita hangtod nga muingon kamo, gipanalanginan sa Ginoo ang iyang pinadala.